Miatras ang kandidatura ang usa ka may file o COC pagkamayor sa Cagayan de Oro City. Kung ano atong siren sa report ni John Paul Seniel. Nakasumiti na sa iyang withdrawal of candidacy ang kagawad sa Barangay Makasandig nga si Nixon Baban kisa magpapili untang mayor sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Sa iyang pahayag, miatras kini aron ipakita ang iyang suporta ngadto kang Agriculture Undersecretary Pompi Lavinia kinsa giingong mudagan pagkamayor ilawom sa koalisyon sa Partidong Padayon Pilipino ug Centrist Democratic Party. Nakitaan nako nga we share the same aspirations nga mapaayo nato ang standard of living sa atong mga yanong lungsuranon noon. So I decided nga after 2 days of reflections nga he could better bring kaning cause of real, genuine reforms sa atong city government and chances of beating Mayor Moreno better than I could. So that's why I decided na back out na lang ko and support him. Sumala sa COMELEC, bisan pa og withdraw ang usa ka kandidato sa iyang daganang posisyon, pwede gihapon kining mo file og bag-ong candidacy alang sa laing posisyon. Any candidates can file a statement of cancellation. Within the filing period, pwede sab siya mag-file or unsa ba iyang daganan kaya ang iyang gi-cancel is mayor. So, anytime kay ugma pa man ang deadline, patakabal ko basin mag-change ang iyang mind o mudagan siya lain nga posisyon. Apan alang ni Kagawad Baban, Na-file na ko ng cancellation, dili na po siguro maayo. si Kagawad Baban mao'y pinakaunang nag-file og COC samtang siya sab ang pinakaunang nag-withdraw sa iyang kandidatura. Ako si John Paul Seniel para sa One Mindanao.